Deuteronomio 33. Sa hapit na mamatay si Moises, ang tao nga pinili sa Dios, gipanalangina niya ang mga Israelita. Siya miingon, mianhi ang Ginoo gikan sa Sinai, gikan sa Idumea daw kaadlawon, o gikan sa bukid sa Paran daw banag-banag. Mianhi siya kinuyugan sa linibo ka mga anghel, og sa tuo niyang kamot nagbitbit siya kalayo nga nagdilaab. Iyang gihigugma pag-ayo ang iyang katawhan, og ubos sila sa iyang pagmando ang tanang gihalag ngadto kaniya. Nagsunod kami kanimo sumala sa imong balaod, nga gihatag mo kanamo pinagi kang Moises, ingon nga panulundon sa mga anak ni Jacob. Nahimong hari sa Jesurun ang Ginoo sa dihang nagtigom ang mga kadagkuan ug ang tanang banay sa Israel. Si Moises miingon mahitungod sa banay ni Ruben. Mulungtad unta si Ruben ug dili mamatay bisag jutay ra sila. Mahitungod kang Juda, si Moises miingon, pamatia, Ginoo ang tingog ni Juda, o patipuna siya sa imong katawhan. Panalipdi siya sa imong mga kamot, ug tabangi siya batok sa kaaway niya. Mahitungod kang Levi, siya miingon, ihatag kang Levi ang imong tumim, ug ihatag ang urim sa imong matinud-anong alagad, kay nasulayan mo siya didto sa masa o gibadlong mo siya dool sa katubigan sa Meribah. Wala niya tagda ang iyang amahan o ginahan, ug wala niya ilha ang iyang maigsuon ug ang kaugalingon niyang mga anak, apan gituman niya ang imong sugo o gitamod niya pag-ayo ang imong kasabutan. Tudluan sa mga Levita ang mga kaliwat ni Jacob sa imong mga tulumanon, ug ang Israel sa imong balaod, ug ihalad nila kanimo ang mga insenso ug ang tibok halad nga ilang gisunod. Panalangini o Ginoo ang iyang kabtangan ug dawata ang iyang binuhatan. Laglaga sila nga misupak og nagdumot kaniya aron dili na sila makabangon. Mahitungod kang Benjamin mingon siya. Si Benjamin gihimo sa Ginoo, nagpuyo siya nga layo sa kadaot diha sa iyang presensya. Gipanalipdan siya kanunay sa Ginoo nga naa magpuyo sa kabungturan niya. Mahitungod kang Jose, miingon siya, panalinginon unta sa Ginoo ang yuta ni Jose, sa mga bililhong panalangin gikan sa langit, sa yamog sa mga lalom nga tubig nga anaa sa ilalom sa yuta. Pabungahon unta niya daghan ang mga tanom sa iyang kaumahan matag bulan. Hatagan usab unta ni Jose og daghang abot gikan sa kabutiran ug kabungturan ug uban pang abot sa yuta. Kining maong panalangin gikan kaniya nga nagsulti gikan sa sampinit nga nagdilaab. Mudagaya unta sa ulo ni Jose ug mudagayday sa iyang agtang kining bililhong mga gasa, kay gipili man siya nga labaw sa tanan niyang gisuon. Kusgan si Jose sama sa panganay nga turong baka ug may sungay sama sa ihalas nga baka. Sungay nga mauoy iyang isungag sa ubang mga nasod ug sa tanang suok sa kalibutan. Ingon ini ang libo-kalibo nga katawhan sa Ephraim ug ang linibo nga katawhan sa Manases. Mahitungod kang Zabulon ug kang Isakar miingon siya, paglipay Zabulon sa imong mga pagpanaw o paglipay Isakar diha sa imong mga tulda.
Ilang dapiton ang mga nasod sa pag-adto sa ilang kabukiran, diin ihalad nila ang mga tukma nga halad. Kuhaon nila ang daghang bahandi sa kadagatan ug ang tinagong bahandi sa kabaybayonan. Ania ang giingon ni Moises mahitungod kang God. Dalaygon siya nga naghatag kang God og dakong yuta. Sama sa leon, muhupo siya ug laksion niya ang ulo ug bukton sa iyang gitukod. Gipili niya alang sa iyang kaugalingon ang labing maayong bahin sa yuta nga gigahin unta alang sa pangulo sa kasundaluhan. Miadto siya sa mga pangulo sa katawhan ug inabagan sa Israel, gituman niya ang mga sugo o gimbutan sa Ginoo. Mahitungod kang Dan, miingon siya. Si Dan sama sa itoy nga leon, milukso siya gikan sa Basan. Mao kini ang iyang gisulti bahin kang Neftali. Hatagan ka sa tanan mong gikinahanglan, panalanginan kapag ayo sa Ginoo o panag-iyahon mo ang lanaw sa Galilea ug ang habagatan niini. Kini ang gisulti niya bahin kang Aser. Panalanginan unta si Aser labaw sa iyang mga isuon ug panggaon unta siya nila ug ituslob ang iyang matiil sa lana. Ang mga trangka sa imong ganghaan hinimo unta sa puthaw ug sa bronse, ug magdugang unta ang imong kusog nunot sa imong kagulangon. Walay Diyos sama sa imong Diyos nga motadla sa langit aron pagtabang kanimo o Israel. Kay siya mahimayaon man o gamhanan. Ang Diyos nga walay sinugdan ug katapusan mo'y imong puloy-anan. Lig-unon kaniya sa iyang gamhanang mga bukton. Gihinginla niya ang imong mga kaaway o nagmando siya nga patyon sila. Busa nagpuyo nga layo sa kadaot ang Israel ug ang mga kaliwat ni Jacob nagpuyo nga malinawon sa yuta nga daghag abot nga kalan-on og bino nga bisan sa yamo gikan sa langit. Walay sama kanimo kamalipayon o Israel. Katawhan ka nga giluwas sa Ginoo, sama sa taming panalipod ni siya kanimo. Ug siya ang hait mong espada. Mahadlok unta kanimo ang imong mga kaaway o tunob-tunuban unta nimo ang ilang mga halaran.